Mga igsuon, unsay imong tuyo ngadto kang Senyor Santo Niño? Ug unsa kahay tuyo sa Senyor Santo Niño nganhi kanato? Nasayod ko mga igsuon nga sa atong pagsimba, nasayod ko nga sa atong pagnovena, ingon man sa atong pagsalmot sa nagkalain-laing nga mga debosyon, pasidungog sa atong mahal nga patron ang Senyor Santo Niño. Naabaya gyud tay mga linain nga mga katuyuan ug mga intensyon nga atong gipahinungdan. Kasagaran nato mga igsuon, ang ayo gyud intawon ta, hatagan ta sa Dios sa maayong panglawas. Hatagan ta sa Ginoo sa atong mga tinguha, labi na gayud sa kalampusan sa atong mga hinigugma, alang sa mga ginikanan nga ani adinhi karon, labi na gayud alang sa kaugmaon o kalampusan sa mga anak, sa mga sakop sa atong pamilya. Katong naay mga panginabuhian, atong gitugyan ngadto sa Dios, nga unta iyaha kining ampingan, palambuon o panalipdan. Unsay tuyo nimo ngadto kang Senyor Santo Niño? Ug unsa kahay tuyo sa Senyor Santo Niño nganhi kanako? Mao bitaw tong dihay usa ka maestra napaambit na kuning sugilanon kaniadto nga diha sa iyahang pagklase sa iyahang mga grade 4 nga mga estudyante sa katekisis sa elementary. Nangutana siya ngadto sa iyang mga tinun-an, pinaagi sa pagpakita kanila og usa ka picture sa bus. Giingnan niya iyang mga estudyante, kini ni ang kun ang Santo Niño bitaw musakay niining bus, asa man ninyo siya pasakyon? Abti kayong niisa ang mga bata. Ma'am, mu-answer ko ma'am. Miingon ang unang bata, kun ang Santo Niño musakay niining bus uban nako, adto nako siya palingkuron sa likod. Miingon ang bata. Tungod kay mipadayon siya sa pagtubag, kun ang Santo Niño uban nako niining bus ug anhi siya mulingkod sa likod, ako nahatagan og pasalig nga dili gyud kami maunsa, di mi madumbulan kay naagod ang Senyor Santo Niño uban nako sa likod sa bus. Ma'am, miingon ang ikaduhang bata, kun ang Santo Niño uban nako niining bus, adto nako siya palingkuron dapit sa pultahan. Mitubag ang bata. Tungod kay diha sa pultahan, ma'am, anha man na moagi ang mamaligyag chicharon, mamaligya og mani, mamaligya bitaw og mga pagkaon. Kung ang Santo Niño uban nako niining maong bus, sanglit siya man ang Dios nga labing gamhanan, iyaha kong palitan ug malipay ko tungod sa gasa nga iyang gihatag nako. Ang ikatulong bata miingon, ma'am, mutubag ko. Kung ang Santo Niño muuban nako niining bus, ingon siya, adto nako siya palingkuron sa lingkuranan sa driver. Kay kun ang Santo Niño maoy nag-drive sa bus, na siguro nako nga dili lang safe ang among pagbiyahe, madangat pagayod namo ang among destinasyon, tungod kay si Santo Niño mismo mauman ang driver sa bus nga akong isakyan. Mga igsoon, unsay tuyo nato sa Senyor sa atong mga pangamuyo karon, ug makapangutana bakha ta unsay tuyo niya nganha kanimo. Sa atong ebanghelyo karon, gisuginlan kita ni San Lucas niadtong higayon nga 12 anyos pa ang atong Ginoo. And in a tender age, Jesus told his parents, don't you know that I'm supposed to be in my Father's business? Unsa di ay ang katuyuan sa Dios Amahan, nga ang batang Jesus iyang gipadala dinhi sa kalibutan so that as he grow into an adult, he might offer his life in order to save us from our sins.
nga ang tuyog tumong sa Senyor Santo Niño nga maluwas unta ang matag usa kanato. Pinaagi sa kapuno sa grasya sa Dios nga iyang gibutang diha sa atong kasing-kasing ug sa atong kalag. Isip naghingapin nga gasa nga gitagana sa Dios alang kanato sa wala pa buhata ang kalibutan. Nga mao'y gipahinumdum kanato ni San Pablo sa atong second reading karon, his letter to the Ephesians. Mga igsuon sa laktod nga pagkasulti, ang concrete nga challenge nga atong mabitbit karon mao kini. As we go through our devotion to Senyor Santo Niño, as we engage the different activities of this Fiesta Señor 2025, wala lang nato gipadayag ngadto sa Ginoong Hesus ang atong mga special intention. Wala lang nato gitug-an ngadto sa Ginoo ang ato untang mga pangindahay ug ang atong mga damgo alang sa atong kaugalingon ug sa atong pamilya. But we are also invited to open our heart and to open our minds to the purposes that God has in store for us. Nga naausab tuyo si Senyor Santo Niño alang kanimo, alang kanato. And His business is all about saving us from our sinfulness and thereby sanctifying us into the salvation that God wishes to bestow on us. In other words, naaman gyud tay gipangayo in tawon gikan sa Senyor. Apan labaw paniana ang buot ihatag sa Ginoo kanato. He wishes to give Himself to us. Kaysa atong pagkahisama kaniya, kinsa nahimong sama kanato isip tao, diha nato makabot ang atong katubsanan. Ug sa atong inadlaw-adlaw nga pagpanaw ni ining kalibutan, mausab ni ang maghatag nato kusog ug paglaom. Bililhon kaayo kini, tungod kay like it or not, matag usa nato, we will always encounter difficulties in our journey. Matag usa nato makasugat tag mga problema. Matag usa nato makasugat og mga butang nga makapaworry nato. Ug unsay tambal ni ining maong mga kasinatian? Ang bugtong tambal ni ini nga apilo na to ang Dios diha sa atong kinabuhi. Sama sa sugilanon, kining atong kinabuhi sama sa usa ka bus nga naglawig sa kadalanan sa kinabuhi paingon sa atong destinasyon. And if God is the one in charge, if God is the driver of our journey, tinuod na ay mga bumps along the way. Apan mahatagan kitag kalig-on, direksyon, ug pasalig sa atong destinasyon kung siya mismo is the one directing our journey. And when we are able to achieve that, we truly become people nga anaa ang Senyor Santo Niño as hope in the pilgrim church. Nga diha sa atong mga pagsulay nga masugatan, kanunay kitang nalig-on kay ang atong kusog dili man gikan sa atong tawhanon nga pakigbisog, kundi gikan sa Senyor Santo Niño nga atong gipadayon sa atong kasing-kasing, ug siya mao'y naghatag kanato sa kalig-on karon ug hangtod sa katapusan. Mga igsuon sa atong pagpadayon ning santos nga misa, sa atong pagpangutana, unsay tuyo nimo sa Senyor Santo Niño? Ug unsay tuyo niya nganha kanimo? Ipadayag nato ang atong mga intensyon ngadto sa balaang bata pinaagi niining santos nga Eucharistia karon. Ug diha sa atong pagsimba kaniya, patalinghugan usab unta nato ang katuyuan niya, who wishes to be involved in our lives, who wishes to be part of every decision that we make as a family, who wants to be part in the building up of our community. Kay mao kini ang bugtong paagi nga mahatagan kitag kasiguruhan sa kaabunda sa iyang panalangin adlaw tanan. Viva Pit Señor! Manindog palihog
Nagatuo kami sa usa ka Dios sang Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usa og kinaiyas sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Ungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siyang may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasailuan sa mga sala. Nagpaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Ang Santo Niño mao ang Dios nga nakig-uban